Hello everyone! Welcome back again to my channel. It's me, Arizwan TV. Karon ako nang kantahon ang akong kanta kay na CPR ko. Ani, pag-upload ako, mga last month niya ako siyang gi-delete. Ako na lang kantahon, luyugan unta na ako sa akong gitar. Pero, pagtanan ako sa akong gitar, nangaputol na ang string. Oh, nangaputol na, duha na ka string ang naputol. Akong buhaton ani, ako lang siyang tumutunuhon. Hindi naman siya nangaputol na siya kay kini akong gitar 21 years old na siya pagdalaga pa ni nako. So tao pa ni naminyo na nanganak na ni. Ako yun siya gidala kay may na lang na ako souvenirs magdalaga. Diba? Wala na ni siyang kan. Pero pwede pa siya kailisan og string. Palitan lang din ako og makalugar ko og napabaybaligya kayong stringin ani. So karon sa di pa din ako sugdan, shout out sa nako ang ako mga solid kaay gini sila nga mga supporters nako. Una, A&L official, Bishu, Jodong Ray official, at Jim Kalog vlog. Ayan. Thank you sa inyong suporta guys. So, himo-himo lang yun siya nako kay wa ko'y lingaw. Ako rin nahimok tungkol sa ako ang spiritik nga utok. Dugay na bayak kaayo niya. Ako na lang siyang gibutang sa budiga ba niya. Ako tanaw lang ko nag-alagad kay perti na akong bisiha. Karon ako nakahuna-huna kay kung na CPR na ko sayang mag-ayo tugod. Niya ko balik niya magkanta ko ka ng kuan ba way duyog. Kanina lang akong dakol-dakulon at tanaw na lang ako. So, basta wala kong gipatamaan ani ako wala din siya i-compose. Ready na ba mo? Pero akong tingog ha, pasensya na mo guys kay kani akong tingog. Nice ni siya, nice itipon sa mga kanding. Kining akong kanta, minawan ninyo ni labi na kadtong mga nangaminyo o wala pa maminyo. Sundan na ako ha. Kahit di karon sa panahon, labi na gyud sa cellphone, ubang pamilya nangabungkag na tungod sa chat-chatra. Busa ikaw nga pamilyado na, concentrate na lang sa pamilya. Ang pagkaon maoy unaha, ayaw nang magpaano ka. Ayaw sabay sa mga single, kay sila way maghasol. Busa ikaw, tug na sayop, dapat nga magbago ka. Kamong mga single, ayaw pagdali, ug tarungag yung pili. Kay ang kaminyoon, usahay lami, usahay pudili. Mao nga karon ang mga single na nga hadlok ikaw. Miingon na lang ang uban, may pay mag-single na lang. Oh, i-repeat na siya kaduha. Maura na siya ang ako ang kanta nga na CPR. Kunya daghan na ito siya views, ako na siyang gitangtang yun. Marata siya. Kaya akong gitar, hindi ko siya ipiking-piking. Ana-ana, pero hindi na dyan siya madala. Kunya karon guys, mag-unboxing ko sa ako ang reward sa akong bana kay pwede na akong panglabag hapon. Asa karong gabi hindi man siya daan ako gahapon nga palitan ko niya og lami daw. Okay, butan daw ko kay nang laba. Permi daw kong manglaba. So ana na dyan na naan yung mga single maminyo na mo sige na gid mo panglaba kanang wala tay tiglaba. Kitang asawa ra gid mo manglaba. Depende ra pud na kay naman sa uban gud nga di palabon pero ako na sa manglaba kay kung ba na busy man ako na lang ay wala man sa gyud ko wala man jud na akong talent pud si panglaba na ako'y reward
daw niya ganina gipalit niya ganina unsa kay mga lamia atong pang Tadadang! Akong tanawon ang rewards sa akong vana na atong hinigan kay cartoon ra ba ni siya pero ako na ni siya esprehan. Di ara! Di ara siya. Ayan. Pero ang ibutang niya nga resibo lahi siya. Bugoy-bugoy ba? Mara-mara para surprise daw. Pa-surprise daw siya. Unbox na ta. Unbox na ta. Okay. Ang butan daw nga asawa kay pinangga sa bana. Kaya ni ayan. Uy, pan. Ayan. Pan. Bread. Bread na naman. Bread. Ayan, bread. Baboy. Hupya. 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 Pandilichi. Pandilichi. Sa pagyod. Dice hupya. Ayan, dice hupya. Ayan, oh, meron pang mani-mani. Isa pa, mani. Ginger. Ayan. Oatmeal. Merong oatmeal. Ano pa? Meron din, napod ko. Napoy. Saan siya? Ayan, biscuit. Biscuit. Sa Bisaya, biscuit. Chicheria. Ayan, chicheria. Ayan, chicheria spicy. Paborito ko ito, spicy. Meron pa, Mani. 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 Ano pa? Mani. Ulam. Mayroong ulam. Ayan. At ito, anong cut? Sakit ni last but not the least. Sa kanya ni wow. Wow. Ayan. Ayan, dark chocolate. Dark chocolate. Balo siya nga kaniya nga ko ang kanon kay isula na kong kanon. Isula na kong kanon. Munang ipalitan ko ng dark chocolate, isula na kong kanon. Ayan. Matambukon ko sa kumbana. Dara. Ay, kani. Ipalit sa kumbana. Ay, nakuloy akong punyo. Thank you sa akong banana. Check sa akong banana. Ayan, akong banana. Iutan daw akong banana. Boyag. For boyag. Akong unang kanon ani kay kani siya. Mani siya hupya. Akong unang kanon. Ayan. Ora siya. Salamat kaayo. Ayan, thank you so much. Ayan, salamat sa mga sumusuporta sa akin. Salamat ninyong tanan nga nisuporta sa akin. Ilawan na tong usa. Kung lamig ba ni siya. Yummy, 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 yum. Upya, ang bigason. Dito ani kadagang. Bigason, di ko ani kadagang kuang. Kinumdum sa taan niya. Noong unang panahon pa ng hapon. May nanghatag ng ani. Nga kayo, may nanghatag. Ano nga po yung pero okay lang. Ano ba ito?
Ito. Mana akong paborito dyan sa una pa. Tilawan na to ang hupya. Gamit ba siya? Hupya. Kani dahil hupya dahil. Kani hupya nga lingin. Yung anak din ano. Kanang mag-permi na lang di ikot pang laba. Tagaan ko permi lang di. Bahala, bulingon ako lang labahan. Nga pa? Nga no, ginawan tanin nyo guys. Ay, hello des, ako ang mga akong tilapad eh, ginuto na kami mga hulog gagmay kay aping benis bayad. No, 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 no. Okay lang. Mas buyas. Kaya balok kong bad. Masyang giing na ako mag-vlog ko. Yung tanawin ang iyang lihat palit ganina. Ito ka ni. Ako ra kaayo di mo tilaw. Ano mo ra siya kuan. Sa pangalan. Alam mo siya na kuan ay margarine ba? Ganyan ka ni. Pero ako ang pinaka ganahan kanina jud. Hupya na guys. Hupya na guys. Waan sa nyo guys. Spicy. Dahil na ko kan ugma. Ikaw man na po na ko klaba. Labuhin mo nyo. Kamang mga single ya. Kamang mga single ay pagdali. Huwag tarong nga jubili. Kaya ang kami nyo usahay lami. Usahay pudili. Diba? Magaway mo. Maglalis mo. Lami. Bada nga. Mga nas. Tago. Magawas. Permin na ako pang labaot. Alam mo kaon ko permin ane. Lang umubuhat o klaim. Kasi na mga bakery nga, naghimo o kopya dice, kanira yun siya. Pero akong ganahan. Lang yun. Salamat sa pagtanaw. Until next vlog. Ingat kayo guys at stay safe kayong lahat. Maraming salamat sa pagtanaw. I love you all. Kaya maghipos na. Balik na rin ako. Manang ko ni premium niya. Ako na premium niya. Ako, ni premium. Gusto kong talong tuba. Tuba ka bahal. Sana all tuba. Sanggulingan na yun. O
Okay guys, kay murag asin ko ka ng migason ako din he. Okay guys.